Grace and peace, higala. Karong takna magisgot ta bahin sa topic nga, how can the God who is loving, the God who is good, allow calamities, disease, death, sickness come to people or a person's life? Or sa Bisaya pa, anong itugot man sa Ginoo nga ang mga kalamidad or mga bisan unsang katalagman kung Ginoo siya nga maayo or mahigugmaon? That is an interesting topic no karong panahon na, especially karon nga nagaagi ta og kalamidad. Basically, of course no, God is love. Tinuod na. God is good. Tinuod pud na siya. Also, God is justice. God do not tolerate sin. Silutan niya ang daotan ug iyang panalanginan ang maayo. And lastly, God is omniscient, no, or God is all-knowing. Ang kabright sa Ginoo labaw pa sa tawhanong kabright. Perpekto ang kaalam sa Dios. Natay mga huna-huna nga nganong gitugutan man sa Ginoo nga mahitabuan ng tawhana nga butan man unta na siya or gilunupan lagi sa Ginoo ang kanang particular nga lugar nga matinahuron man unta na sila sa Ginoo. Adunay mga lihok ang Ginoo nga no need niyang i-explain sa ato basically. And ana pa ang Isaiah 55 verse 8 to 9. Miingon ang Ginoo, ang akong paghuna-huna dili sama sa inyong panghuna-huna. Ang akong kinaiya dili sama sa inyong kinaiya. Maingon nga mas habog ang langit kaysa yuta. Layo ra sab kaayo ang inyong kinaiya o panghuna-huna kay kanako. So karon balik ta sa pangutana, nganong tugutan man sa Dios nga mahigugmaon ang mga katalagman nga moabot sa kinabuhi sa tao. So sa ako ang pagtuki niining Biblia, doon ako'y tulo ka punto nga nakita nga pwedeng itubag niini nga pangutana. So ang unang punto, of course, natural, hustisya ang Ginoo. Ang pagpakasala sa tao, ang pagdumili sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo, mao'y nakaingon no, nga maabot ni siya nga mga katalagman, mga kagutom, kasakit, lunop, kamatayon ug uban pang matang sa katalagman. Mao ni ang hukom sa Dios. Naagi consequences ang mga buhat nga maayo. And of course, naagi po'y consequences ang buhaton nga daotan dinhi sa kalibutan. Adunay silot ang daotang binuhatan. So ingon ang panultihon 1:24 hangtod sa 31, tungod kay wala kamo nanumbaling sa akong pagtawag nga buduol kanako, ug tungod kay gipakawalay bili ninyo ang tanan kung mga tambag ug pagbadlong, katawan ko kamo kung maabot kaninyo ang katalagman nga daw sa buhawi. Biay-biayon ko kamo kung moabot kaninyo ang daw sa bagyo nga kalisdanan ug ang makalilisang nga mga panghitabo. Unya, manawag kamo kanako, apan dili ko kamo panumbalingon. Mangita kamo kanako, apan dili ninyo ako makit-an. Tungod kay dili kamo magpatudlo ug wala kamoy pagtahod sa Ginoo. Gipakawalay bili ninyo ang akong mga tambag ug gipakadaotan ang akong pagbadlong. Busa, anihon ninyo ang bunga sa inyong binuhatan ug sa inyong mga daotang plano. So ikaduhang punto no nga ako ang tubag no niini nga pangutana nga nakita po nako sa Biblia. So gusto sa Ginoo nga maghinulsulta actually no. Ang isa sa iyang pamaagi nga makuha ang ato ang atensyon no kay pinaagi sa mga kalisdanan or mga katalagman. Kay kung naata sa kadagaya manggod, di ta makahinumdum sa Ginoo, di ba? Tinuod man na. Pero kung aduna kita sa kalisod, sa kawad-on, sa sitwasyon nga nawad-an nata sa tanang butang nga atong gipasigarbo o gihaguan, ay pata mo sangpit sa Dios. So mao nang ginatugutan sa Ginoo ang mga sakit nga mga experiences nga mahiaguman nato. God wants us to repent nga dili kita magpasulabi. Gusto niyang maghinulsulta. Ug mobalik kaniya, dili nato ipatigbabaw atong garbo o pagsalig sa kaugalingon ug mga kabtangan nga naangkon. Kundili saligan nato ang Dios. Ang Dios mao ang atong amahan ug kita ang iyang mga pinalangga nga mga anak. Ug ingon sa iyang pulong, God disciplines whom He loves. So ingon din sa Hebrews 12:7-10-11 ara sa dire, busa antusan ninyo ang mga kalisdanan nga nagaabot kaninyo. Kay kana pagdisiplina sa Dios kaninyo tungod kay giisip niya kamo nga iyang mga anak. Dili ba nga wala may anak nga wala disiplina ha sa iyang amahan? Ang atong mga amahan dinhi sa yuta nagdisiplina kanato sa hamubo lang nga panahon. Ug sumala lang sa ilang mahuna-hunaan nga makaayo kanato. Apan
ang Dios nagdisiplina kanato alang gayud sa atong kaayuhan aron mahimo kitang matarong sama kaniya. Sa panahon nga disiplinahon kita, dili kita malipay. Hinuon maguol kita. Apan sa kaulahian, kini nga pagdisiplina makahatag kanato og kalinaw sa ato ang kinabuhi tungod kay pinaagi niini matulid ang atong pamatasan. So mo na ang ingon sa pulong sa Ginoo, no? Gidisiplina sa Ginoo ang iyang mga hinigugma ta niya busa. Medyo painful, no, ang mga pamaagi sa Ginoo, pero that's the only way, no, nga makuha ang atong attention. Manang ingon sa usa ka pastor, no, sa laing nasod na siya, "You're hurt, got my heart, and now I give it back to you." Next, no, sa ikatulong punto o ikatulong tubag ni ato nga pangutana, dili tanang pagantos or kalisod bunga sa sala. Tinuod na siya. Adunay mga katalagman nga gitugot sa Ginoo aron masukod ang ato ang pagsalig or ginatest ang ato ang faith. Kung familiar ka mo sa Biblia, ang journey sa Israelites padulong sa Promised Land, dili basta-basta, dili pod hayahay. So gituyo sa Ginoo nga moagi sila disyerto. Ang longest route padulong sa Promised Land, instead nga 11 days ra ang biyahe, naabot na hinuon og 40 years. Diin masukod ang ilang pagsalig sa Ginoo matag adlaw sa mga butang nga normal natong ginakabalak-an. Sama sa pagkaon, tubig, mga kakomportable, no, kainit sa panahon, kahadlok sa mga mananap, kahadlok sa mga nasod nga ilang maagian nga pwedeng mo patay kanila. In short, mga normal pressures in life, mga fears in life. Inga na po ang Ginoo. Ginaalaw sa Ginoo nga sulayan ang ato ang kinabuhi. Mamahimong mahisama sa pagsagubang, sa katalagman, igong sukod sa ato ang pagtuo. You can never tell God is the provider kung wala ka niagi, kawadon. You can never tell that God is the protector or your protector kung wala ka niagi narisgo ang imong kinabuhi. You can never tell nga God is your comfort and peace kung wala ka niagi kalisod or kalisa. Or like Job, no, kanang Bible character na siya sa Old Testament. If God removes all the blessings He gave you, magpabilin ba nga Dios ang Dios sa imong kinabuhi? O magpabilin ba kang masaligon bisan sa mga giagian nga mga balatian nga gialaw sa Ginoo? Magpadala ka ba sa mga kaagi or sugyot sa imong mga higala nga tungloon ang Ginoo? Kay dili na maayo ang dagan sa imong kinabuhi. God wants us to walk by faith daily. Live by faith and not by sight. So ginatest ni Lord ang ato ang faith from time to time para ma-prove, no, kung tinuod ba gayud na or you just make God your God kay daghang panalangin. So in 1 Peter 1:6-7, tungod niini maglipay kamo bisan may miabot karon nga mga nagkalain-lain nga mga pagsulay, kay kini nga mga pagsulay lumalabay lamang o kinahanglan nga masinati ninyo aron masulayan ang inyong pagtuo. Sama sa bulawan nga gisulayan sa kalayo, aron masayran kung tinuod o dili, apan mas mahinungdanon ang inyong pagtuo or ang atong pagtuo kaysa bulawan nga mawala lang. Busa kun mapamatud-an nga ang inyong pagtuo tinuod gayod, daygon niya kamo upasidunggan sa adlaw nga si Hesukristo moabot. So, higala, mao ni ang kanunay timan-i, no? Sa mga panahon nga sama niini, adunay mga pagsulay, adunay mga katalagman sa kinabuhi. Isa-isa ta nga mag-evaluate sa atong kaugalingon. First, una, if aduna batay sala nga gitipigan o aduna batay mga kalipay gawas sa Ginoo, ato na siyang hinulsulan, no? Matik na siya. Ato na siyang ipag-pray sa Ginoo karon. Ikaduha, no? If your conscience is right, no, maayo ang imong buot karon sa Ginoo, or your conscience wala ka nakahimog sayop diya sa Ginoo. Salamati ang Ginoo, no? Luyo sa mga pagsulay. God is still God whether you are in sunshine or in the storm. Number 3, ayaw kagool, no? God is in control. God has a purpose. Adunay katuyuan ang Ginoo sa tanang butang. Dili pa man galing nato makita karon o di pa man galing nimo makita karon ang mga purposes sa Ginoo. Pero for sure, all things work together for good for those who love God. And then lastly, if you happen to watch ang kaning video and na-move ka no nga mag-repent o maghinulsal and mo balik sa Dios, ihanta ka sa maong desire nimo. Dili pa ulahi ang tanan. Ingon ang unang Juan 1 hangtod sa 9,
Apan kung isulti nato sa Dios ang atong mga sala, kasaligan siyang mupasaylo kanato sa atong mga sala ug sa paghinlo kanato sa tanan natong mga kalapasan. Buhaton niya kini tungod kay matarong siya. So sabay ko sa niining pag-ampo and himuan ni siya nga personal nimo nga pakig-istorya sa Ginoo, no, giyahan lang ta ka. So magampo ta. Makagagahom nga Ginoo. Ako nagaduol uban ang pagpaubos sa akong kaugalingon. Ako kayo ako ang pagpasalamat sa imong gugma bisan dili ako takos. Ako nagasalig sa imong kaluoy, busa na ngayo akong kapasayloan sa mga sala nga akong nahimo batok kanimo. Akong gisaligan si Jesucristo imong anak, isip Ginoo ug manluluwas sa akong kinabuhi. Karon akong gipili nga talikdan ang pagpakasala ug pilion ang pagsunod sa imong kabubuton karon. Uban ang tabang sa Espiritu Santo. Salamat sa tanang mga pagsulay nga imong gitugutan nga moabot sa akong kinabuhi. Ginoo ka nga masaligan sa tanan. Ug kining tanan akong gisalig, giampo, gipasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. God bless higala ug salamat sa pagpaminaw. See you sunod, no, sa ato ang mga dugang pagtuon. O panalanginan ka sa Dios.